State of the Children's Address gipadangat ni Mandaue City Mayor Luigi Quisumbing kaganihang buntag. Quality education ug proper nutrition pipila lang sa gitutukan alang sa kabataan sa dakbayan. Si Chona Carrion sa report. Ang dakbayan adunay 49 ka daycare centers, din 35 niini accredited na sa Department of Social Welfare and Development. Ang kalidad sa edukasyon sa mga kabataan ang gitutukan sa dakbayan. Gumikan kay dinhi magsugod ang pag-umol sa kaugmaon sa kabataan nga gihulagway nga paglaom sa nasod. Ang dakbayan usab misuporta alang sa immunization sa kabataan uban sa paghatag og pagkaon, vitamins ug food supplements. Pinakadakon nato na challenge sa Mandaue is ang pagpalit sa yuta para magtukuran na itong mga bago na mga daycare centers, mga eskwelahan, elementary school, high school, even ang atong Mandaue City College. No? Right now, naglisod yun may pangita o yuta na magamit na to. Unfortunately, no, gihurot naman no, ang atong mga yuta diri sa Mandaue na unta magamit na to para sa eskwelahan, para sa mga housing. Samtang ang dakbayan naka-rescue usab og 89 ka-abused children. Sa pagkakaron adunay 33 nga naa sa shelter sa City Social Welfare and Services. Din 14 kanila nagtungha sa regular school, samtang 20 ang sa alternative learning system. Giawhag usab ni Mayor Quisumbing ang mga ginikanan nga unta atimanon og monitoron og tarong ang ilang mga anak aron dili mahisalaag sa sayop nga daan. These activities would be incomplete if parents were not involved. Like what this year's theme implies, parenting is the foundation of shaping a child's future. Thus, our welfare office reached out to the parents of these children and helped to empower them through the conduct of livelihood training and activities. Chona Carrion, Balitang Bisdak.